Ang nakanindot natong mga Katoliko kay ug naa gani tay mga kauban sa simbahan nga nakasala, ato ginang ang kunon dili gyud nato ilimod. For example, sa mga pare, mga lay minister, mga katekista o sa bisan unsa nga mga lumilihok sa simbahan o mga ordinaryo nga mga membro nga makasala, ato gunang ang kunon tungod kay dawato nato ang realidad nga naa gyud tay kauban nga makasala. Dili pareha aning mga protestante sama aning mga sabadista. Ug naa gani kauban nila nga makasala, todo deny, todo limod gyud na sila. Lunod patay gyud ang ilang paglimod. Taman sa ilang ginhawa, ilimod gyud na nila na, dili gyud nila na ang kunon. Ingon ana sila. Kay nganuman, maulaw sila sa ilang kaugalingon nga naaday sila kauban nga nakasala. Naaday sila kauban nga nagpabadlong. Kay diri sa social media, grabe gyud nila ang pagwali nga kami nga mga sabadista ang nakatuman sa sugo sa Dios. Kami nga mga sabadista, mga matarong nga mga tao, wala mi bisyo, wala dili may mga sugarol, dili pareha sa inyo nga mga Katoliko nga daghan sa inyo mga palahubog mga sugarol. Kami nga mga sabadista, kami ang nakatuman sa sugo. Mao na ilang hiwalay diri sa social media. Unya karon kay na may kauban nila nga nakasala, sakit kaayo para kanila nga naaday kauban nila nga nagpabadlong. Napalong ang ilang suga, napalong ang ilang sige pagwali nga sila maoy tinuod nga Kristohanon. Mao na nga taman sa ilang ginhawa, i-deny gyud nila na nga ilang kauban. Moingon din sila nga backslider man na, wala naman ay simba-simba. Ingon ana gyud nila na, i-deny gyud nila nagmaayo. Pareha karon, for example sa nahitabo sa pastor sa Cagayan de Oro City nga si Pastor Abista, nakapatay, nahimo nga kriminal kay iyang napatay ang iyang kauban, ang treasurer sa NCMC. Daghan ako nabasahan sa comment section nga miingon nga terminate naman na, backslider man ang pastor. Unfair kaayo sa side ni Pastor Abista. Ato na ning klaron si Pastor Abista wala pa siya ma-terminate. Gidisiplina lang siya tungod kay naay mga irregularidad nga nakita siya naay mga dili maayo nga nakita sa administration, mao nga gidisiplina siya. Tungod kay gidisiplina man siya, putol ang iyang sweldo. Wala siya madawat nga sweldo kada bulan. Kay ang pastor sweldado. Mao na nga under monitoring man siya. Ang proseso sa iyang pagka-terminate, aron nga ma-terminate siya, ang termination ba, ang proseso ongoing. Ang North Central Mindanao Conference, ang administrator nangalap og dugang nga ebidensya aron nga tuluyan nga ma-dismiss sa pagkapastor si Pastor Abista. Pero si Pastor Abista wala pa siya ma-terminate. Ongoing pa ang termination. Maunaan klaro nga pagkaistorya, dili ta magbayas-bayas diri kay unfair pud na sa side ni Pastor Abista. Sa tinuod lang, dili kay maurana ang isyu sa Seventh-day Adventist nga naay pastor nga giplanuhan nga i-dismiss sa serbisyo. Daghan na nga mga pastor sa Seventh-day Adventist Corporation klarohon ako ni. Seventh-day Adventist Corporation, dili sa Seventh-day Adventist Reform Movement o Seventh-day Adventist Local Conference kay lahi man, daghan mga klase ang mga sabadista. Ato lang gyud iklaro kay basin bitaw ma-generalize pagsabot sa mga tao. Daghan na nga mga pastor sa Seventh-day Adventist Corporation ang natanggal sa pagkapastor. Daghan na nga mga pastor ang na-dismiss sa serbisyo tungod kay nakasala. Duha ra man gyud na ang kasagaran nga mas makasala ang pastor diha, kwarta o kwarto. Daghan na nga mga pastor sa sabadista ang na-dismiss tungod kay nangabit. Daghan na nga mga pastor sa Seventh-day Adventist nga natanggal sa pagkapastor, mga ordained pastor na gani ni, natanggal tungod kay nagluib sa ilang asawa, nangawat og ikapulo.
Mao nang tinuod dili maka-deny ang mga Seventh-day Adventist kay tinuod man na ngano man sa badista gud ko sa una nasayod ko ana dili lang nako panganlan ang mga pangalan tungod kay dili na siya maayo kanang dili siya angay istorya ang mga pangalan pero daghan na nga mga pastor sa Seventh-day Adventist ang natanggal sa serbisyo tungod kay nangawat og ikapulo wala giremit sa opisina ay ani maniha i-correct lang po nako gamay ba ang ako mga kaubanan bitaw nga mga sa Katoliko nga maingon nga mga pastor hangol ikapulo mao na sa Seventh-day Adventist sa mo abitaw ba sa una kabrista mo ko sa una dili gyud makagunit ang pastor sa ikapulo diya sa simbahan inig manimba ang ikapulo kuhaon sa treasurer ang diakonisa man may mo kuan ang gitawag sa mo diakonisa o diakono mao na mo kulik sa halad og ikapulo tapos i-remit didto sa treasurer buhatan og resibo nga mao ni ang imong tithes and offering karon nga semana unya pag abot sa mga pila ka mga adlaw ang pastor muadto sa balay sa treasurer kay didto kuhaon ang halad og ikapulo koleksyonon niya kay dalon sa opisina. Naa may mga pastor nga matintal sa kwarta. Pananglit na ay giprinda nga basakan, na giprinda nga palkata. Ang kwarta nga naa sa iya iyang gigasto. Gidawat niya sa prinda og wala niya girimit sa opisina. Mao hinungdan nga tanggal siya sa serbisyo, natanggal sa pagkapastor. Naapoy mga pastor nga ang sekretary gikabit ni piyait ang sekretary ni report sa opisina bisan og hapit na mo retire dako na kay sweldo nga pastor kay orden god hapit na gud mo retire na dismiss sa pagka pastor tungod kay nakasala sa kwarto ang uban nakasala sa kwarta mao na nga maulaw ang atong mga higala nga mga protestante mga sabadista kung naay makasala nga ilang mga membro makigpatay pagani ni sila ilimod gud nila maayo nga dili na mo nakauban backslider na tungod kay naulaw sila sa ilang kaugalingon kay grabe nila wali nga kami ang nakatuman sa sugo kami dili may mga palahubog dili may mga sugarol mo na nga maulaw sila sa ilang kaugalingon ug naa sila mga kauban nga nakasala dili pareha kanato mga Katoliko nga kung naatay mga kauban nga nakasala atong angkunon dili nato i-deny dili nato ilimod atong dawaton ug atong i-comfort